Kung dili po ko matumtabang sa mga tao, mula bumato na po sila nako. Pinaanad man sila nako, gikan pa sa pagkagamay nga mutabang yung ko sila. Gikan sa pagkagamay na kong bata, makita ko nila di lang ilang mga problema na anak ko. Tanan ang ilang ikinahanglan ko na ako nila. Kaya kumbiyaan ako sila sa pinakahigayon. Mangita sila ako. Niwala ako nagabalo. Nalipay baka sila na ako din sa kalibutan. Ganong uban. Wala'y nakita sa buhat, mauman na ilang gitahon. Mauman lagi gituuhan. Ilan sila. Magpaubos pa yun dito sa labi pas. Wala akong gano'n. Ang makitas on dili makasabot niya. Silutan ko sila. Ngayon kumabot ang panahan. Ito ka panahonan. Walang panahan. Nga mga matay sila. Apaan kung gumay sila, mahulipan silang kamatayan. Nagpabilin ako sa langit. Pero kung ako sa kuha sila, mamasok ko. Magdumot. Anak ko na sa bulang kasalatan. Ang magyaga-yaga sa espiritual ay kapasalangan. Unya, hindi ka ba't yan ang panahon na? Kaya mauman ilang gipili. Nga dili mo duwal ka na ako. Di ba naaman ka na sa wala ang kasulatan? Anak ka na sa iyong kasingkas. Magpalayo man sila ka na ka. Magpabungol-bungol man sila. Kaya kung nakailanang sila ka na ako, nilanog ang akong tingog din ng dapito. Nanambal ka. Dugay na sila ni Anit. Nga nga nung malagi kung mga tupang mga ko nila, maayon man sila. O dili man sila mga tanah. Kung sulti po ko nila Biblia, nakita man ako. Mga miit sila. Bisan galing na adin. Pagkanda na kanila. Kaya mo ingon naman sila, dili mo kasapat. Anak ka na sa bulang kasalatan. Dili man sila mo dawat ka na nga buhay. Ang gusto nila, nga ako kanunay pa antosan, dili pa. Nga mo reflect man ko nimo. Ikaw na po din ang pantosan. Kaya nga na. Wala man sila nabiya sa ilang naandan mapagtulong na. Tama mo ka. Nakasabot ka. Asa di tama na akong pagantos. Asa dahil kung tama ni mukaan na magwali nila. Antod sa antod na ni. Sa imong pagbalik. Kung mo naman, tigulang na ko. Kung magkatigulang naraba ang tao, magkalayan ako din ng lawas. Dili mo ang ko. Sama mo ko nila dili pa. Anong ma-reflect man ko? Ma-reflect ang tao. Dili ang tao magsakit. Dili ang tao magantos.
Nga pariharam ang po ko nila gibat. Dili ka ko ino nila nga nagpakarong ino. Ano sakitan nga nanambat. Anak, nagapdepende na sa imong katawan. Kaya kung ligon lang yung katawan, dili ka nunay magsipsip ka na. Dili na ka mabugatan. Apan dili ka nimo. Ikaw may kanunay yung pabugatan nila. Musugot ka ba? Napatyo na ko ang mga tao. Ngalangit ka na. Pero dili mo balaka. Patyon po na ako ang imong katawan. Manapay kalibutan mo na. Kaya paunanan ako din sa langit. Kaya nakasalig po ng kanima. Musugot ka ba, anak? Iyo. Kaya magkagamay na po niya. Wala pa manggani sila nagawali, maula pa manggani sila. Ako naman silang gisultihan. Na ayaw na mapakasik-pasik sa panahon. Tawag ka. Ano nga ta? Natapok ko nila kaya kwanto. Pero ang ilang matubag, dagan pa silang trabaho. Ako naman pa silang gisultihan, ipadungol-dungol pa na po sila. Nga kung igmat na mga dato na. Ako na pa silang gingan. Madili po kung magsakit. Kung ka madili magunahan na og sakit. Nakita man ako gamay sakit nila. Ako din na ilang pangitaan. Pero ang sakit nila sa kalibutan, nung maglumba sila kalibutan. Ang sama na kanina. Ano? Mga kalanggingan sa balaang kasunatan. Baka diyo tayo una-una sa tao. Di ba nakan sa balaang kasunatan? Ano-ano ang tao ang magantos para kanila. Ila pong pantosan. Di ba? Kaya ikaw na-repliko sa masabituan. Diyos nun ka. Maginatakan. Sa sakripisyo, di bagi pagkasakripisyo kung kanina. Kapag tanawa ang mga tao nga gahe, di ba wala ang mga pari? Ilang yatima. Ang mga doktor. Ang mga tao alam dyan. Kapag ikaw, ngayon sila Diyos nun kay ka. Magbayag ang kinaya. Dili ka maningil. Di ba ikaw pantosan? Ang mga tao niya na anak, mga nagpabilin sa kalibutanan. Kalibutanan sila guna-guna. Dito sila yung dawat sa wala nila na dawat. Kaya magpasigat mo man sila. Gusto man silang palakpakan. Tanawa din ni kanina. Niangkon sila nga Diyos nun ka. Iya ka sa Diyos. Tanawa na. Nakakita sila sa imong kinaya. Pero dito sila mutuo sa ilang ama. Nawala yun nakatabang kanina. Tanawa niyo nag-alagad sa simbahan. Di ba wala? Yun sa aman ako labi. Sa aman ako papasabot nga dili mo ginamasabat. Ngayon, kumingon po kung pagmaala sila, mukuha po dili sa mukha. Katungoy, ang naanan ako di po masakitan. Ang naanan ako di dili na ako magamit sa paglakaw. Kaya ako po silang dadan. Mura po mag-uol tungkol sa ilang mga lawas.
Sila gikinahanglan po sa kalibutan. Mga kanaanak. Kaya ko na anak pa sila yung dili sila mukha. Dili sila mukha. Dili sila makadawat. Kulang na sila pagto. Muna kayo nahinay lang sila. Ang muling kama. Kaya lang ko na napaman ka. Napaman ka nagtrabaho. Napaman ka nag-atiman kanila. Napaman ka naghilak kanila. Napaman ka nanangamahan kanila. Tanawa na ang mga sipa. Di ba yahay sila? Mga ganin lang ako kanunay na malandong ko sa kansarili. Manong ilamang kong pantusan. Manong ilamang kong silutan. Manong ako man yung ilang tagaan ang problema sa ilang mga problema. Manong ako man ang ilang pantusan sa ilang mga naangay antusan. Ako naman ay maginaw ng kalawasan. Ako naman ay kinuha. Di ba pareha lang kami ang panulungan? Asal maguna-una ako. Di ko di mo patrabaho kaya magsulti lang ko. Kung dili po ko matumtabang sa mga tao, mula bumato na po sila na ako. Pinaanad man sila na ako, gikan pa sa pagkagamay nga butabang yung kusila. Gikan sa pagkagamay na kong bata, makita ko kung nila di ilang ilang mga problema na anak ko. Tanan ang ilang ikinanglan kung na ako nila. Kaya kumbiyaan ako sila sa pila kahigayon. Mangita sila na ako. Niwala ako nagabalo. Nalipay baka sila na ako din sa kalibutan. Ganong uban. Wala'y nakita sa buhat, mauman na ilang gitahon. Mauman nagigituuhan. Tanawa ko na nga akong igsuok na wala maginay-agi din sa kalibutan. Nga nagatabang sa katao. Mamang ganay lang gisunod. Sa akong gituduan niya sa simbahan. Tinawa ko. Wala manggali kahit na ayaw na anak sa igitambalan pero ang igagaw na ko na atini. Naayos na ko kasakit. Agian naman ko nila. Asa man ito man. Ang akong pag-antas nila. Ang ako lawas. Isa raman. Dili na ako malupan ang ilang gikinahanglan kay kaabos mo ka. Salamat na lang. Wala ni mo kanunay gipadala din ang mga taong masakitan. Apante, nakapoy ako sa kalibutan. Sa akong pagpakaroon nga ako tao sama kanila. Ako nga normal na tao. Nakapoy na ako sa pagtago sa kong kagalingan ng hanya. Nga ako ordinary na tao. Sama po kanila. Nikapoy na akong pagtago sa tinago kong gahuman ng gihatag kanako. Nikapoy na ka. Kuhaan na lang ka. Ugimuan na lang kong espirituhan.
nga dili makita ang akong lawas nga magantos. Pero ano lang ko? Para magpalubog ko nila sa bubo ng panahon. Kabisan ka din eh. Kubinsihon pa po nila sa tawanan. Usahay. Ila pa kong suguon sa tawanan. Nga kanabuhat na kong tawanon akong antusan dili pa. Kanabuhat na kong kalibutan labi na kung nagkinanglan o gamit sa akong mga kabot. Mag-antos ko dili pa. Wala na sila naluwi na ako. Kung magtrabaho ko mo gamit kong kalibutan sa akong lawas. Di ba akong sakit? Ang dili po ko mabawan. Buy-buyon niya ko nila. Buy-buyon ko sa mga tao sa palibot. Ganang ita pa sa akong panatang. Di sa nagbato sila na ako. Unsa man pa akong ihatag na bahandi sa akong mga katawan na natin. Unsa man naman. Kaya kung dili ko magpugi nila, wala mo po sila nagpugi. Bahandi. Ihatag naman ako nila nga sila magtatapang. Ako na mag-isang din. Una tingala ko. Una kasabot sila. Ano na ito buhat? Asa marita man. Asa marita man. Ngayon mo akong papuyan sa kalibutan. Nga kanunay nagpakarong inon na tawanan. Mapan ako dahil mong kagawan ng yatag ka na ako. Ang tanang espiritu. Nakiwas ako. Ikapuin ako. Ikapuin ako. Sa pagtako. Sa gawang mga imong yatag ka na ako. Ikapuin ako sa pagdalangin. Kuhaan na lang ka. Para makita na ako sila kung nagmahal ba na ako. Kung ang mga tao. Madili gusto na ako. Maduol ba sa kanto sa kong labanan? Yan na dagay na ako malungkot. Maghilak sila na ako. Yan na dagay sila malungkot na makita sila na ako. Yan na dagay na ako sila malungkot. Masayangan sila na ako. Aman ka, kawang ang kaya naanaman kanila ang sila. Baway anak. Baway. Asang tayo. Kaya kung saan mong gipati. Mausap ako gipati. Papan matinumano naman ako. Maabot naman yung kapanahanan. Maabot ng kapanahanan. Sa dili madukay, anak. Maabot.